Gilusad sa Cebu Provincial Government, pinaagi sa inisyatibo ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang usa ka libreng sakay program alang sa mga pasahero nga manguli sa mga tagsa-tagsa nga mga probinsya sa habagatan og amihanang bahin sa Sugbo para sa #Semana Santa 2026. Ang maong inisyatibo kay para mamenosan ang mga pasahero sa mga Capital Run terminals ug hatagan og maayong pagtagad og hapsay og hamugaway nga biyahe para sa mga vulnerable sectors, sama sa mga persons with disabilities, senior citizens, mga buntis ug mga pamilya nga adunay kauban nga mga bata. Sa usa ka eksklusibong pakikinabi kay Mr. Ahmed Quizon, ang administrator sa Capital Run Bus Terminals para sa Cebu Bus Spotters. Gisay niya ang mga detalye sa maong programa alang sa mga pasahero nga gustong mopahimulos sa maong libreng sakay. Sesay pa ni Quizon, adunay 8 ka air-conditioned buses ang gi-deploy sa mga terminals para sa libreng sakay. 4 para sa Cebu South Bus Terminal, ug laing 4 para sa Cebu North Bus Terminal. Ang maong libreng sakay mulungtad og 3 ka adlaw karong Semana Santa. Marso 31 sa Miyerkules Santo, Abril 1 sa Huwebes Santo ug Abril 2, 2006 sa Biyernes Santo. Dugang pa ni Quizon, ang libreng sakay usa ka one-way nga biyahe gikan sa mga bus terminals padulong sa mga designated routes sa Cebu South, Cebu North ug Cebu West. Aniya ang mga detalye sa mga ruta from Cebu South Bus Terminal to Bato via Oslob, Bato via Bareilly, Alaginson via Toledo. From Cebu North Bus Terminal to Daan Bantayan. Nang hinaot si Quizon ug usa ka hapsay, hamugaway ug malinawan nga pagsaulog sa Semana Santa 2026.